Sa gamo nagpamatay karon Kabisayan ug Mindanao, ilabi na napita sa Naga City, no, ngadto sa Sindulan, kay duna ra ba ni sila tawag ng Sindulan 2017, tawag ng tanghalan ba. Ah, okay, September 6 din ang ilang tawag ng tanghalan. Unya pagka September 5 mao ang dance contest. Pagkaugma na ni September 5 diha sa Sindulan, Naga City, dance contest and then ingom sa tawag ng tanghalan niya. Tawag lang si Arman Umambak, no, sa cellphone 0929-706-6211. Okay, gikan ni Jerby Rivera og ni ing alagad sa kanginan sab, no. Okay, bueno, ang sa tampok ratong tagan og pagtagad ay pinadaa kini sa usa ka nahasol nga bana nga magtago lang sa ngan nga Idong. Mura hinuon og dili kayo bugat ning akong kahasol nga gibati. Pero panguyawan lang ko og mabuwagan ko sa kong asawa. Kini kong akong asawa, doon na mangguni siya specialty. Kanang gitawag ba og kanang bungot. Gusto kini bungot ng asawa nako. Kay murag gikanon ba sa pagkatao. Sugdon ko na ning akong kahasol sa ulitao pa ko, suro-suro is downtown, inom-inom og beer sa usa ka beer house. I walk along the street of sorrow, the boulevard of broken dreams. Day, beer pa. Yung malamig ha, gihapon. Ah, Amis, beer day, yung mainit. Uy, akong beer malamig. Kana siya mainit. Murag pasingit ni da. Beer pa day, yung mainit ha. Bugnaw ako, day! Ah, uy! Maki baby! Ikaw ni? Idong! Ah, Idong! Max! Kadugay na tuwa magkita. Idong, kay liit ng mundo, Idong. Kumusta ka naman, Maki, ha? Aniya, same as usual, Idong. Yun na, minyo ka na? Ha, Maki, minyo na? Da, why me? Unsay why me? Why me sugot? Unsay why sugot? Imposible. Ah, bitaw, nag-joke lang ko nimo. Pero Idong, Oh. sa pagkamatuod, aminyo na ko. Dadaan palagi ko. With three kids. Ah, mo ba? Oo. Pero paring Mac, kuan ba kanang halos wa man ko makailan nimo? Ah, ang ano man, Idong, ha? Tungod si mong biguti, okay. Sa una na to para kaila, wa ka may biguti. Miturok lang ni siya, pre, Idong. Ah, O gabi ni mo, pre, dong, dinhi sa akong biguti namatay ang akong wansawa. O, unsa nga naman pare ha? Murag every night gyud, no absent. Tungod sa biguti. Oh, yes, of course. Ako, pare Maki, sa mukan ko ng biguti, ay hasulan ko ba? Labi na ka nang mukaon ta, mupilit ang mumho. Oy, tutbrasan sa nimo ang imong biguti kung mo pilit, ha? Ayun na ikaw, pre, dong, minyo ka na ba? Kay tanaw na ko nimo, murag bit matured ka na. Gagawa na ginoon pare, Maki, pero nagpabilin kong single. Ah, di ay ba? Single na ka. Single, oh. Musakay sa tricycle, ha? Oo, doon napakil. Napakil. Pilihan ka gyud tingali kaayong mga babae. Selected siguro Ah, ka, di di ba? man. Walang pa maabot ang gitugang nga Lady Luck nako, surte ba? Ah, well, pahit gyud, Fredo. Ay lisod nang dili makatilog langit paita. Ayun na, paring Maki. Unsa man na bugol si mong agtang ha? Kuan, bunog ni pre. Ha? Unsa bunog? Nga naman gipreglahan ka? Gikurata ko sa akong kanang gihilo, akong hinitang unggoy ba. Nganong wasad ka mo baos og kulatas ugoy nimo? Ah, naglisod ko. Unsa naglisod ka? Gigapos ko sa akong unggoy. Ay, ay. Ah, oy, wow. Ha? Kanindot. Sa auto part? No, sa nag-drive sa auto. Ay, buhimyo gid mo eh. Tanaw, oh. Wow. Ah, murag, lisod-lisod gining. Ah, mao na gitawag ugbo ang pre. Guwapa na, di auto pa, di ba? Ah, mahimong mangutana? Oh, Di pangutana ka part. ah, kanito part, ako dolon. Pero patsada kini bayhana na. Ah, sige, sige, dola dito. Pare, unsa may tuyo sa babae? Ay, nangutan na malagbahay sa kapitan. Ah? Pamangkin ko no siya ni kapitan. Kinsa ba kato babayhana? Pare ko eh. Mamords kayo, mamords. Dito tagi kayo, taas ra ba kay silong, lami kay sungon. Taga syudad tingali to bay. Ah, bakasyon lang tingali to din sa ato. Mao ba? Nindot eh. Kinsa magikatong babayhana? Ah, buanga gid eh. Dugay nagimingwa magkita si Paring Max. Halos wa naging ko kaila tungod siyang biguti. Uy, si Lolita man yung naglakaw. Nagbusyad nga naglakaw. Oy, Idong! Kaya sagot, Idong? Oy, Lolita, ikaw ni? Oh, ako taon. Nga naman di ay. Mabdos ka? Oh, nga naman di ay mabdos, ha? Pero wa man kay banaw na mabdos ka? Oh, nanikasikay sa taon. Ah, mao ba da? Ah, di ka ba dagi kanlit? Ay, dami. Agi ko di ay. Diha, nga, naglagot ko. Ay, Nganon? lagot. Naglagot ko. Nganong naglagot man ka? Wag ko kong kabantay. Oh, Nay lalaki nga mihawak na ko galit. ha? Askang lagot agad ako. Nganong naglagot lagi ka? Kasama di maglagot. Nga nangalit man. Ay, kaluis kalabaw. Ah, mohapit lang ako sa merkado. Tanaw na ako, doon na pa ba'y buriring? Uy, Idong! Dungard! Ay, Kap! Namungingi ka man sa mga pinalit, Kap. Wala gina mo bisita gikan sa syudad. Ako Ah? pa gumangkon. Ah, ay mauba. Naalaki. Kantong, oo, nakakita ko, Kapitan. Nagpangutan na to si mong bahay. Nakita na akong bayhana. Ah, okay, sige Idong akin. Dali ko kay tingali gutom ro to si Muna. Kisingan, Kap, muna. Oh, Muna. Gusto mo kaon og utam Bisaya mo ang lutong anak ko. Kinidot lang kayo, Kapitan. Taman. Kaya, ako ba, naglibog lang ko. Makaon din ng tagam. Unsa makaon ang tagam? Giingnan magugo sa akong anhing lolo nga kaniadto nga nakatilaw ko na ba nung kog tagam. Ay, ilom day ay, Idong ay. Oo. Langay ka lang nako na. Kining musoro ko sa inyo, Kap, ha? Na, gamay kay lugar nga mo Idong ay. Unsa ka may lugar? Musuri makakagamay kay lugar. Butang Pre, nga ibaligya niya, palit na lang. Itao lang, ipapilit naman na. na angayan ka kung magbiguti, pre. Ayaw lang sa palitan ng bigote nga bawag kang tumoy kailain kayo. Nga naman, pre. Mumura kang si Papa Picolino, ana. Eh, si, palit ko, pre. Itaod og kana artificial nga biguti. Ah, lami kay nang dunay bigote, pre. Pero usahay lang hinuon, gilok. Nganong gilok man, pre? Kamangan magdaghang dugo. Isa? Mayang gabi, Kapitan. Uy, Ah, Dong. Ikaw ni Do. Ha? Ah, oh, Kapitan. Uy. Ha, may biguti ka ba na kay? Unsa? Pangiga mura man kang si Gregorio del Pilar. Kininaas mo na, Kap? Ah, bisita ka? Oo. Niyaman. Purbida. Makagusto gitos muna nimo Idong. Nga naman, Kapitan. Ay tungo na nang imong biguti. Mga kaatsihon lang ko, Kap. Ha? Ngano man? Gilok kayo. Oh, siya. Ah, I'm Eduardo. Idong for short. Ah, I'm Mona. Mona Lisa o Munas Ginhawa? Mona Escario. Ah, nagkita naman ta, Mon. Ah, kanus-a? Karon. Amaw. Ah, dali Idong, lingkod. Abi nimo Idong, nakitaan ko na ang lalaki nga akong gipangita. Gipangita? Unsa man imong gipangita sa kalalaki muna? Kanang dunay bigote o kana mao ikaw. O, unsa? Tinuod ka ba, Mon? Are you telling the truth and nothing but the truth, ha, Muna? Yes, Idong. Ug itugyan ko nimo ang tanan. Okay, pakaslan ko ikaw muna. Bahala ka, basta ka itugyan ko nimo ang tanan. Pero Mon, kadiyot lang. Ansa na Idong? Nganong gusto ka magbungot? Kay gilok man. Yes! Og nakasal gid kami si Mona din sa unang gabi sa among kasal, gipahinumduman jud ko sa kong amigo nga si Maki. Pare, Idong. Oh. Bantay gyud ha. Beware. Unsa-unsay beware paring Sa Maki. imong bigote. Nganam day pare. Unang gabi karon sa inyong kasal. Oh. Busa, magbantay ka gyud. Unsa lagi batayan ako? Ayaw pala bigungan. Mataktak na imong bigote, no, ha? Pre, salamat sa reminder. Kuya tinoda karon. Brrr. Idong, dali na, mga una ta. O Oh. kape nimo Idong. Ako dyo'y nagluto ini. Wow! Kalami nga mugam sa kong asawa. Ug abi sa nibumon, ako na gyud ang pinakaswerteng lalaki sa ibabaw ng kalibutan. Tungod kay ikaw ang akong napiling kapika sa akong kinabuhi. Mausap ko Idong, ako ang pinakaswerteng babae nga nakaangkon og bana nga sama nimo, dunay bigote. Ah, sige na, mga una ta Idong. Oh, uy, Idong, Ngano muna? o sino tapos imong bigote? Ha? O, unsa? Natangtang imong bigote. Uy, hala! Idong, fake ang imong bigote. Fake! Mini! Muna! Imo inday nga pahiyom. Giilad ko nimo, Idong. Mangingilad ka dako. Pero muna, niya naman, ipilit naman. Unsay naa, unsay naa? Ang tatanawa ko si Modo. Nabalik na bigote. Okay na mon. Ay, muna'y sakit para nako, Idong. Okay ra unta to. Ug wa kay bigote, wa lang ko nimo ilara. Pero niya na dayo. Ikapa oo. Niya naman yun, oh. Oh, no, oh, namalik na sa kong Simon. Namalik na, ikapa oo. Be, be, be. Oh. Ah! Muna, gilaksi mo ko na nimo nga akong bigote. Ang angay ining bigote ha, ilabay nis basurahan, ilabay ko ni. Ah, ah, mo na. Gilabay mo ko to nimo. Unsa naman ron, wala ko'y bigote. Wa ko magkinahanglan na ng bigote nimo. Kung gusto kayo day, niya pilok na ko, kinilang pilok. Say pilok, Oh. ha? Say pilok. Day mo na. Wa na ko'y mahimo. Kay nakasal naman tag idunga ka, bisag nailad ko nimo, pero sige na lang. Okay na lang, day. Basayro ta lang ka, pero Pero unsa man Damon? pero di na ka makadog nako. Pero Damon, please maluoy ka taon ako, day. Sulbaro ni akong tanan. Hoy, Idong, sultihan ta lang ka ha. Oh. Dili ko gusto og fake nga bigote. Gusto kog original gyud og dili artificial. Kasabot ka ha, Idong? Damon na. Hasti lang paitan ning gubot sa akong kaminyoon. Tungod lang yun sa bigote. Pero ang pangutana sad nako, ngano ganahan magyud og bigote na akong asawa? Tungod kay gilok ba, katol ba? Ha, naitsepura lang ang taong ko sa akong asawa. Mura man ni chikakoy ako asawa oy. Kanang pulos ni bigoting manod. Bayon sa man kung may pasultihon, idong. Hi, hi, Lord, ah. salamat sa tanan. Ordeban Goliath maing adlaw. Oy, Ate Pres, board, ang pag-record nato ani September 1, birthday ni Joel Vinci. Ay, Ah, di ay. oy, og Happy birthday birthday. pod ni Baby Abelian. Day, daghan silang birthday, oh. Daghan sila, oh. Daghan. Happy birthday. Ah, belated na Belated happy birthday. Pag-record na to ani birthday nila. Ah, birthday nila. Nga ako mi pag birthday niya. Ah, di ay ba? Dito mi. Ah, oh. Happy Happy birthday sa tanang mga birthday karon. Ha? Belated happy birthday, Baby Abilanosa. Aha. Siya board. Ah, kibaw ka po. Murag matog yung Ako makabaw sa ka aning gili. Oy, usyo na, usyo Katarungan process lang. ba? Kana bitaw ang atong kanang usyo na, kanang Osteoporosis. doon na magana siya baw, kita ka baw, Manang- kana siya buko-buko. Tingali ka na doon na siya, kana sa bone ba? Mao man eh, kanang matumbak ka, maslay ka, tiguan ka na, lisod na kayo na Lisod siya. pag kuan kay Pero gahi bata na pa kay dalir ka na iyohon. Tungod tingali Oh. dako gahi na tagbukog board. Wala, oh, lisod na. Sa una di pa tumatay ko tiyo. Oh, mabitaw. Na, Na-slide? Bisikleta, oh, na-slide lang. Nagtupos bisikleta tunga sum na sa Na slide. Na-slide. Dini sa kilid ana wa na nya pa Mao ba? Oh, napanyawa no. No, wow. Bag-o pa man ako na panyawan. Kita ang mga tiguang, Oh. oh, ay di lang tiguang, mga matured na, kanang, kuan gyud, careful kita sa itong mga lakaw. Kanang mga basa, Kini di yung ta mo banyo, ayaw Oh, gyud mo banyo. pagbanyo og tiles nga Kato dangog. akong lola si Oh, Pre. Oh, tinuod da na. tiles nga Dili sa dangog. imo pagkuan. Kato akong lola, nag-edad siya 87, nabanggaan siya Pluto kay nagbasket Pluto. Ah. Natumba ko lola ni crack gini yan din niya tapos gaplasar mo na to niyang itong iyang lana. Doon na ito gahom. Mga usa simana siya kalubog board pag dagtag duhak simana. Barog siya. Ah, Tutuan lang. Ito gahom. Na murag na lagi mo to Na, yung gahom. pagita pagkamatay sa Wa na lola. ni ibili, wa na ibili nimo. Ah, duda bitaw ko Ko ta kinsa. mananambal. Ang iring may gipadawat. Di gini tug asmigan. Pindot na ito. Di gini tug amas na mas ba? Ikaw ta to'y mananambal. Bulyat. Na niya. Okay. Hala, madapa ni September 2 no kay doon natin drama dia sa Sitio Ugoy Mindanilla Ugoy. sa Aruda Socialized Housing, Sitio Ugoy Socialized Housing September 2. Drama dia sa Bito, Sitio Ugoy, Bito din eh. Bito, no, Bito. Oo. O niya pagka September 24 doon natin drama dia sa Mindanilla Inga Uyok. Niya September 25 dia sa Dumanhog sa Sibico Uno. To sa nasunod nga drama dia. Unya, Okay. di sa Asturias Ah, ni sige, Ate Ilan Fred. Jovi Sarlatan, September 16. Onya sa Pizza Dusi Board at Tumis Poblasyon 3 sa kuan sa Tagbilaran, Bohol. Tagbilaran. Magkita-kita tanyo diha sa ay, pinaagi ni Mayor Baba iyahaning. Halad sa mga tao dito sa Poblasyon 3 o sa Pitsa 18, magkita po ta diha sa Dawin. Magsaysay Dawin, magkita tayo diha sa atong variety show. Okay? Si Idong, atong singer. Idong. Kini naman kong kuan ang iyan hasulan tungod ra gyud aning iyan na asawa nga pagkagustog bigote. Unya wa man siya bigote. Nakadungog man siya nga ang gipangitaan ni Bayhana kanang tao gyud na bigote. Nagpataod siya og artificial nga bigote, no? Palit siya. O ni nagtuo ni Smuna nga original ang iyang bigote, gisugot siya, kasal sila, karon pagpangaaw nila. Lami man kayong sudan. Ni habab giungad man ang corn beef. Humba. Oh, ang beef loaf. Natangtang ang bigote. Napilit. Murag nasangit ito sa lata. No. Unya. Pagtanaw raw ni Mona, wala ang iya nasukan, dili tungod sa bigote, nga tungod kay giilad siya. Ang Artificial. katarungan ba? Oo. Nga tungod kay mangingilad kang dako, bahala ang tagwa kay bigote, basta walang kun mo ilara. Bitaw, Oh, di ba sa siya sugto na ko pa si wa pa na ilara, no? Amo nang labad ang uon idong. Amo na nga isik pa sa ilong, sukom nga po yung asawa. Di na no kadog. Patubuan lang ng bigote ni mo. Di ba wa man gyud siya bigote. Na ba gitawa bigote? Na Naa gyud ati Bres. Adi, ay. na gyud dito kag bigote. Ah. Mm. Ay, pataod na lang, eh, kuan ka ng, Kay i-plant, implant kana pro tattoo ba? O, kanang inana, Oo. oh. Naatingali Pero naibaon man yung asawa nga kuan god wa siya Nganong kanang gusto mo sa iyang asawag artificial. bigote? Ha? Nganong gusto kay asawag bigote? Ikaw di ka gusto og bigote. Gusto sa. Gihinay pa. Gaon nagparag bigote. Si Wing, gusto Wa man bigote. siya bigote, pero taas magbuhok. Kami kasi mga Ay buhok. Ang buhok ni Kuya. Kami Kabuggoy. Nindot ang tunoy. Nalapa. Ang buhok ni Gilly Del Marbord, mga lahi mo parang porma bitaw brasa pintang mo. Wala na hope ka. Nahop ako ng buhok. Okay. Da, ang iya siya nasa pilok, nasa daga pa man yung kuan bungot. Uy, pa, no, si pilok. Oh, nay pilok. Gamubo Napay na kuan kang nga, pilok, kuan. oy. Mubo ang pilok. Nahanapin pa sumpay naman. Oya, kuan Di mo lagi. ko sang pilok ati Di Bres. sad ka masangit mas ilong. Eh, paabot lang no, humuhubas lang kasuko sa mga asawa. Barbasan kuno na nimo ang imuhang dapit sa may simod. Aron mo Imong tubo. bagnusan og ahos. Mo ba? Mutubo gyud na ati Pres. Bagnusan nimo og ahos, mutubo gyud na imong bigote. Ganun ba Naman gyud balibong mo tubo pero dili mapormag bigote. Kanang Dili, mga lain three kita tanaw ba? Ay, Lain man. kanang murag Oh? 3 man, inig, ug daga nagtubo, 3 man lang. Gusto sa kayo mo bigote ka ng kulot kayo murag bulbul la. Oy, amaw ani ay. Oy, iya ra to, ha. Wala butang istasyon. Iya ra to ha. Wala labot sa Duha duha na bula, duha ka bula. Sige, paabot lang idong, no? Total, kasal naman mo. Oh, ano na mahimo imong asawa? Palurangalan na ang iyang sapot, ang iyang kasuko. Lurang na. Amami lang. Ay lang kani, kani paubos lang yun. No? Aron ising mo na maluoy na imong asawa. No? Sige dong. Nya, salamat kay sa imong pagpadanga atong tulumanon. Kun ako ang pasultihon. Ako si Sabeth, ginaingon, dili magpataka o pahilabot ni bisan kinsang lalaki nga wa ka masuhito ug wa ka makaila. Kay basig mahangangha ka lang unya nga may sakit ka na. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Salamat! Salamat ninyo ako mga TF! Oo, sa TF, ha? Mga true friends! Oy, true friend, yung pini mo yan. So, oy, eh, gining amo, walang halong plastikan. Prangkahan blues, gining amo. Kung wa mi makagusto ni mo, prangka, may ayod me. Kana mo true friends! Kay kini ako matasan god, bisag bati ni, dayag man ni sa tanan. Wa man ni nako gitago. Kay kini sang akong bakba gud, ay mo prangka lang sad gid ni oy. Mga sultihan lang pud ta mo ha. Ga kung di mo ganahan ako, alam ko tagda oy. Ay kog amiga ha. Solve na imo problema. Kay sa di kaingon ko na, wa ta mo pugsa nga amigaha ko. Wa ko moinga nga agwantahan ning akong batasan. Ay, sakto yung kayas! Mga una tayo, kay gutom na kayo! Yan, sinay gusto kong makigilaila nimo. Kaysa man yans. Ay, si Rudy from Jordan with Love. Gikan na sa WFO. Mao ba? Anya ulitaw pa na. Minyo na, oy. Pero ay, da, buwag sa sawa. Ay, da, uy. Di ko na minyo yads, uy. Hmm? Uli, oy. Buwag pa na sawa, God. Lay, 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 lang. Ko sabit pero buwag mi sa kumisis. Ah, mao ba, Roy? Mao ka na. Ngiganahan ko bunimo, maong giingnan ako ang higala kong bayot nga gusto kong magkaila-ila ta. Ngano nagpuwag man mo sa imong asawa? Wa ko niya dawata diyang miuli ko gikan sa Jordan. Kaya nga naman. Wa ko mahibaw sa iyang rason. Basta, wala siya mong ipuyan diyang niuli ko gikan sa Jordan. Sakit ang gibuhat sa akong asawa sa bed. Sakit kaayo. Roddy. Unsa? May uyab na si Sabit ba yun? Doon na na. Bang pagkita naglaing babae ngayon pagyaban, ha? May uyab na dahil si Sabit? Kinsa man? Si Rudy. Ha? Rudy Casas. Oh. Si Rudy Casas? Alano? Katong OCW, oh, OFW nga gikan sa Jordan? Oh, siya. Nakaila ni kang Rudy, ha? Rudy, Ricky, kaila ka? Kaila mo lang. Nasuhito ba yun ko? Unsa o kinsa siya? Hmm? No ba? Unsa man? Pasidan ina amiga nimo nga si Sabit nga dili magpahilabot ni Rudy. Hmm? Ngano man? Basta. Asa man ta? Sa motel. Di ka gusto nga dadun ka sa motel? Kuan, Roddy. Ah, sige. Nahibaw ko nga wakay salib na ako. Di ko mamugos nimo sa bed. Roddy. Yads, pastilan. Unsa ang kapagsulti ani no? So, unsa man yads? Uy, sulti ko. Wa ibay tay plus ikay, ha? Unsa na ba? Oh, kung ano ya, dayo magkuyog ni Rudy pananglit na doon kaniya sa mga mabugnawng dapit o langob sa karagala. I mean, sa motel pa. Ha? Kaya nga naman yads. Nagsultis iker na ako. Ha? Suod na sila taong duha. Gikan po di ay nas Jordan's Iker di ay. Nag-WFO po di ng kanahan. O kauban sila sa Rudy dos Jordan. O giyad. Yan sabi, worried ko kay Matt Ricky nga. Pasidanaan ka nga dili magpahilabot ni Rudy. O, unsa? Kaya nga no lagi, uy. Na siya'y sakit ko no, Yads. Huh? Nakuha niya sa Arabo nga, migamit niya. Gisubot mo niya siya dito, Jordan, gisubot. O sige, subot, uy. Kanang gisutan ang lubot pa, gisubot. Muna siya. Ay, dagi gamit sa mga Arabo nilang kanahang dako. Ha? Pinagis. Syuta na yang lubot. Oh. Oo. Butong siya gisuot, basta subot, ha? Unya. May sakit ko nun sa Arabong ni gamit niya. May sakit man ko to. Unya. Natakdan sa sakit sa Arabos, Rudy, yan. Unsa? Mauna, may HIV din as Rudy yan. Ginoo ko. Sabeth, gusto ko ikang sultihan bahin ining balita nga may sakit si Rudy. Pero wa ko magdahom nga kamo ba di ay uyab ni Rudy. Ginoo ko, Fem. Unsa akong buhaton? Kaya ano man day, Sabeth? May nahitabo na namo ni Roddy, Fem. Unsa? Ginawa ko niya sa motel. Pero ngano ni uban man ka? Mao bitaw nang gibiyaan siya sa iyang asawa. Kay gipaybaw man sa Philippine Embassy nga gideport si Rudy kay may sakit, may HIV. Dali kayo nakalikay ang iyang asawa ni Rudy, uy. Diyos ko. Nga sa ato, may posibilidad nga matakdan ko sa iyang sakit. Posible yun, Sabeth. Pero aron makasure ka, pagpa-check up og doktor. Mauwaw ko. Sabeth, ayaw ka uwaw. Ning imong sitwasyon, wag tanga ang imong kauwaw. Pagpa-check up og espesyalista ang doktor. Ubanan di ka. Fem, nanapaingon na to ang doktor nga nag-check up na ako. Gikulbaan ko. Ah, Miss Elizabeth. May mga sultitan nga kita lang duha sa akong office. Miss, dili lang kay ikaw rin ay tabuan ini. Mao nga, Nga sa ato pa, Dok. May HIV ko. Yes, Miss Elizabeth. Infected ka. Positive ka usab sa HIV. Di.